Jesus my Lord, akala mo, asayloon mo kami, ang salagi nung mo, bilig na manusap kami. Amalandong, ang tanang binuhat na nagginhawa, kinahanglang mo kaon, aron mabuhi. Ang tao nanginhanglan o pagkaon, o nagpaambit ni ini, aron magpadayon nga buhi. Tungod ni ini ang kinabuhi di ay sa tao, usa ka paningkamot. Daghan sa atong mga igsuon ang gipanggutom. Gustong mo kaon, apan gamay ra ang nangahas, nga motanyag ug mohatag kanila ug makaon. Nadungog nato sa pagbasa nga si Jesus nagpakaon sa mga gigutom sa laing mga labas. Miingon si Pilato. Unsay buhaton ko ni Jesus nga gitawag og Kristo? Mitubag ang tanan. Ilansang siya sa krus. Si Pilato mipadayon. Unsay nahimo niyang dautan? Apan misamot ang ilang singgit. Ilansang siya sa krus. Gisininaag murado sa usa ka sundalo. Naghimo sila una sa mga tunog nga gipahaom sa ulo o gipakupot sa mga bagakay sa tuong kamot. Nagluhod sila at ubangan ni Jesus o gibugal-bugalan. Gibugal-bugalan siya sa pag-ingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudyo. Giludan siya. Gikuha ang bagakay sa salaya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, amalandong. Sa makadaghang higayon, gikumparar nato ang atoang kaugalingon sa uban. Kung dunay hitabo nga dili maayo, mangutana dayon kita, nganong ako man ug dili ang uban.